nun nga pulo ang bungang hayag. Kadtong kalauman sa akong kagahapon, bangaw nga masaaron langit nung tanyag. Madani sa kalag ni Cebu. Danag sa himaya, o pagkatangi ay makalalis nga makamamaya. Dubos nga langit nun ay hahay sa kinabuhi. Ahay nga nagapabili kung kaagi nga nagapabilin sa akong kaagi. Upagkatamis ni atong mithig